Sige na lang mi aning tagban-tag-on. Gawa, uy. Kabuhi, sige na mong baka. Tagba, migdakop ni Papa, balit na dyan ko karon ba. Dugay mo kay ginadakpan ba, magdali ko bi. Huh. Uy, uy, mawais ko dali. Good morning, ma'am. Sorry, I'm late. Good morning, Dudong Pawiks. Nganong nalit man ka? Nalate lagi ko, ma'am, kay nakabuhi among baka amo pang gidakop. Pasensya kay ma'am, ha, ma'am. Okay, lingkod na. Thank you, ma'am. Class, ano ang ating pambansang isda? Unsa man, class? Ma'am, haluan ma'am. Halwan. Mali, Maria. Naman na sa basakan, Maria. Ako, ma'am. Goldfish, ma'am. Hala, tama bitaw. Kay gold na daan. Mali, Dudong Pawiks. Nganong mali man, ma'am, na mao man ay pinakadato ng isda. Mali na, Dudong Pawiks. Dili na pambansang isda. Unsa pa ka no? Kabalon ako. Ma'am ako ma'am, kasili. Kasili? Mali na, Dalugdog. Parehas lang mong duha ni Dudong Pawiks. Kasili man jud kay taas kaayo tas dangog pud kay glawas. Unsa daw ka parehas daw ato daw nakasili man ang kandalugdong ako a goldfish man dato man akong isda. Sige, mga bata. Pag-unahuna mo, unsa pa man? Ma'am ako ma'am. Janitor fish ma'am kay kugihan nga isda. Kini si Bagong Bayan ba nagpasagad na lang ni Permi Cancer. Magbuot man ka Dudong Pawiks. Mali man gani imong goldfish. Gold na gani na ha. Ayaw mo sige glalis diha kay parehas mo mali. Sige, unsa pa man, pagunahuna mo. Ako ma'am, sige ra iyo ma'am kay mamaag. Natawa man mo. Mali man gani to inyo ha. Tuloy lungsod. Ma'am, tama ka ma'am no. Oh, perting mali ah. Weng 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 weng. Wala mo kabalo kung unsay pambansang isda, pagunahuna pa jud mo. Unsa man? Ma'am ako ma'am. Abti ka ni Dalugdugoy mura magkilat. Balyena ma'am kay maunay pinakadakong isda. Hala mao bitaw ni pinakadakong isda. Tama guna. Mali Dalugdog, dako ra pud kayo na Dalugdog. Gamay siya nga isda. Ma'am ako ma'am. Bulinaw kay gamay kay siya nga isda. Bulinaw? Gipagamyan na hinuon nimo maayo bagong bayan. Unsa man jud di ay ma'am? Sige na lang mi aning tagban-tag-on. Wala jud mo kabalo no kay wala man mo mag-study. As ang ating pambansang isda ay bangos. Unya nakabalo na mo. Hala, bangos ra di ay. Mao man na among sudan ka ganina. Wala pa nagsulti si mama na ako eh, nga mao din eh pambansang isda. Mao di ay. Bangus di ay sa sunod mga study na dahil ko ang mga pambansa pambansa kay aron makabalo ko. Pag-study mo mga bata ha. Uy bagting na. Goodbye class.